and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Kagwapa niya. Og buutan siya. Yan, gusto ka nga makita mo siya pag-usap, di ba? Ha? Sunod adlaw, ngadto ta syudad. Atong pagitaon sa syudad si Moana. Unsa? Hello, BFF? Naabot namin ni Daddy gikan sa isla sa San Isidro. Then what? Kumusta ang papatambal ni Daddy nimo atong ilang ingon nga maayo nga mananambal sa isla sa San Isidro? Okay raman. Malipayon man si Daddy human sila nagkaatubang adtong ginganlan og Tatay Kadyo. Oh, mao pa? Then unya. Naayo gid si Daddy nimo, ha? BFF? I don't know, BFF. But, nagpa-check up mi ni Daddy kanina sa doctor. Ugma, schedule niya sa tanan nga mga laboratory test niya. Aron masayra na mo kung okay na ba siya siyang cancer. Okay. Magkita ta if di ka busy. Kay nako isulti nimo. Dili mahimo karon mo na lang isulti nako. Unya na lang. Basta, magkita ta unya ha. Sa fave natong resto bar, okay? Okay, sure dear. See you there. Kanus aka kanako makita pag-usab mo. Kinsa ba? Katong babae ganina gud kisay nga nato si Moana. Moana may love Moana. Buot mo ipasabot butoy nga tinuray gid ang imong gusto ni Moana nga naibo sa katong Moana. Wait. Kadit ha. Di na lang ko in English kaya pwede niya taga-isla ta may kita in English. Unsa to? Unsa to? Meaning sad meaning dunay laing naibog, ha? Dunay laing naibog ni Moana, mao ba? Sa akong Moana may lap? Aduna. Nga paano mo nasabi? Kuha lang. Feeling na ko nga naibog sa siya kang Moana. Kinsa man ang batignaw nga karibal ako, ha? Kinsa man siya? Ay, tupad nimo. Rosindo. Ay, ikaw ni Rosindo. Forbida. Ay, di ha? Ikaw ha? Rosindo, naibog ka? Oo, naibog sa na siyang Moana. Paano mo nasabi? Kaya gusto mo siya nga makita pag-usap si Moana. Paano mo nasabi? Yan ang nasabi ko. Moana to mis sunod adlaw syudad. Pagitaw na mo si Moana. Usa? Yan ang masabi ko. Oy, Rosindo, tinuod ka Rosindo? Ha? Tinuod nga mo ato ka syudad, ha? Sige na ka, di ha? Kayo mo pagitaw sa Moana? Kukuhan kining. Madakol mo tiga Rosindo karon ha. Kining plano lang na ni Manoy Simeon. Og ginahasad ko. Plano, ganahan sad ka may noon makakaribal gyud kanako ha? Karibal tong duha sa gugmang Moana? Makikaribal ka ko sa gugmang Moana? Answer me. Butoy kining kuan. Nga na day butoy. Dili di mahimo nga magribal mo. Ano mo nasabi? Kuan. Mura mo nga sige ka ngisi-ngisi murag nasuko ka nga naibog sa sindo ngadto ka Moana. Why? Sukoy, ngutanar ko. Pero ako pa ni Bay Sindo. Ay lari padayon mo tinguha ka Moana bay. Masaktan ka lang. Uy. Paano masabi? Nag-ilog ha? Ilogan ka? Tungod kay dili ka sugton ni Moana Rosindo. Paano mo nasabi? Lano? Tungod kay ako! Ako ang sugton ni Moana! Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Tungod kay Mas unsa? Mas unsa? Mas unsa? Kini koan, kini. Dili pa mo mga tog. Ungunglo! Unsa to? Ungo? Unsa?
Batik na lang yung kugnaw, ha? Agay, katapusan magyong ko. Ay. Lulay dad, ikaw mo din na. Lang. Kuyawa na mo Kalit mo nagbutho di agad. Lupad ba ko na kung kanina lang. Kita ko din mo. Paano mo nasabi, ha? Mabuhat ta. Sa iyo pagkalis buntag, doon na ni mga tao nga magpatampal ni Tatay Kadyo. Kasagaran kanila mga tiguang. Manan! Manay Simeon! Andam na ko! Andam na kay ko, Manay Simeon. Magadto ka ta syudad. Sige. Magawas ako. Kasayang sila mga pandang. Di na sa nadawatong Tatay Kadyo. Pero nga ano magyot. Ganun di man niya dawatong. Ubay-ubay na sa di mga tao magpatampal ka na ko. Ay, pastilan kining ubang tao. Di gyud kisaligan. Gisultihan ko sila nga dili sila manabi human ko og tambal nila. Apan wa gyud kini nila buhata. O siyaon, nga nalipay man sila, nga naayos sila. Usad. Sige na edad. Pantuan na sila sa payag. Din mo tambal ko nila. Mag-andam na ko dito. Sige, kay ubay-ubay ra ba ni sila? Yun nay, nakagika na ba sila si Simeon o Sindo pengon sa syudad? Doa pa padong siya sakayan. Maayon noon. Aron magapahuli sila sa iyo. Sige na pantuan na sa ako payag ang unang mapatambal. Kadyo. Sindo! Ato na ta! Manay Simeon! Tara! Basi magabihan tas papauli. Hoy! Buhat ako ninyo! Si Butoy. Maraglayo kay ko, no? Anggaw. Gaya, kalikod na ka? Ano naliliman mo, ha? Diin mo, ha? Asa mo? Di ko ninyo pa kayugon? Saan man? Kuyog ka? Oy, alkansi sa lang di ko maguyog kani sakay ko sa kayan. Ops! Kita mo? Balito ko sa, ha? Kining, yun na pa. Kisa mo ng mga dagkong sakyanan. Kaya mga sakyan na naman. Mga dagkong sakyan nga nangabot ba? Tuda? Tuda. Tingalik mo, patambala sana silang Tatay Kadyo. Tano po? Excited ako makakita mo na. Kung may lab, dali mo. Nakatultol di ka, asa ila Butoy. Wa. Kamo, nakatultol mo. Awasad. Butang. Parehas sa ninyo. Yun na ba? Kadit lang. Nakailaman ko sa sakyan ng pambot, Ha? Uy, hala. Muha na may lab! Mibalik siya! Dami ko! Gibalikan ko niya! Yes! Butoy! Hoy! Niambak! Wala. Basa na noon. Amaw maga. Ngayon bitaw niambak ka sa tubig. Excited, ha? Tagam! Iyan na pa. Sindo, tanawa. Unsa man na, kanang naas ikanong pambot, tanawa. Mga dagkong kahon. Unsa man kanang ilang gida? Mahinaot ko nga tumanon mo ang imusaan. Ubay-ubay na ako natambalan. Ukibate ko ang kakapoy. Kadyo. Na edad, hayan ang sunod ka magpatambal. Naglayas na. Usay ng layas. Lagi. Tuan na. Lisibat na sa dihang dunay nagpahibaw. Gadunay naghatag og bugas og pagkaon. Ha? Kinsa man ang naghatag og bugas og pagkaon? Oy, hala. Kadaghang bugas, Mga sinako mang bugas. Manghatag sila og mga pagkaon. Ingon man bugas. Ay, way tinukmuray, ha? Way tinukmuray. Tana ka mo. Mutabang tanilag. Pagpanghatag sa mga bugas. O gingon man sa mga pagkaon. Manay Simeon. Kamulit tabang nila. Ikaw, asa man di ka? Wato ko, mulin yasin ko. Yawa tayo mga bugas na, Wag di klaro, tana Manay Simeon. Mutabang ta. Linya lang. Ayaw pagtipas, linya lang.
makadawat lagi mong tanan, ha? Daghaning among gida sa akong anak. Para ninyo kining tanan. Kining Sir Jimmy. Sir? Sir Jimmy, may adlaw nimo, sir. Kanimaw, mo na. Nimo sad mo na. Mayong adlaw kaninyo. Mayong adlaw sa kaninyo, Simeon, Sindo. Kining ni amin ni Sir Jim, aron mutabang kami sa pagpanghatag ninyo da. Okay na ba? Mutabang mi, sir. Okay lang ba, sir? Okay kayo, pero dawataon niya ninyo, dawataon na ninyo ning usa ka sakong bugas, ha? Og ingon man kining usa ka karton nga dilata og mga noodles para sa inyong pamilya kini Simeon, ha? Sindo. Ayaw ka na ninyo og dawata. Tatay Kadyo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!